Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Mga igsuon, ato kining ipahinungod ang atong Santos nga Misa uban sa pangama sa Mahal nga Birhen o sa ni San Escriba sa atong mga panginahanglan nga atong pangayoon sa Dios. Ug usab ang mga pangaliw po sa uban nga mga tawo nga nangayo sa atong mga pag-ampo ato sa ilakip sa atong mga pag-ampo. Og ato pong ilakip katong mga nagmasakiton ug ang mga kalag sa purgatorio. Ug aron kita maandam sa pagsaulog nining Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kog dako uyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyak ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug basayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluhi kami, Ginoo kaluhi kami, Kristo kaluhi kami, Kristo kaluhi kami, Ginoo kaluhi kami, Ginoo kaluhi kami. Magampo kita, O Dios nga makagagahom, among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Timan-i nga ang nagpugas og diutay mag-anig diutay. Apan ang nagpugas og daghan mag-ani og daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto, ug dili magbagutbut ni maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa nahatag nga malipayon. Ang makahatag ang Dios kaninyo ug labaw pa kaysa inyong gikinahanglan, nga tungod ni ini makabaton kamu sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra paghani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo ni ini
aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo, aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon, ug daghan unya ang magpasalamat. Ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa, pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Nga naigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan, ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalangina. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato kamugaway, mana sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon, muhangtod sa kahangturan. Mupanag-panag siya latas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kusog siyang muhatag sa kabos, ang iyang kamanggihatagon. Mulungtad hangtod sa kahangturan, ang iyang gahumbayaon diha sa himaya. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nanaynon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Yaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon siyang mga tinunan, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa mga kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo,
nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kuno galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago kang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw panag-ingon sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pagampo sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo ka. Sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka. Gawa sa imong amahan nga dili makita. Ugantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigol ikaw, O Kristo. Unsa may makapadeterminar ang igsuon sa limpyo or kahingpit o ang kahugaw or ang kadautan sa imong buhat, no? What determines the purity and impurity of your action, no? Whether this is done to be done so that others may see them, or we do it for the love of God, no? Unsa may makadeterminar ng igsuon? Ang nakalainan is kung ang imong pagbuhat maigsuon, ang pagbuhat nimo sa usa ka butang aron makita sa uban, gitawag ka na og hypocrisy sa English, no? Ang tigpakaron ingnon, when you do things so that others may see it, no? Para sila mo daig nimo, para daigon ka, no? It is a sin that God denounces most forcefully throughout the Bible because mahaguba magud ni maigsuon sa atong pagtan-aw sa Dios, no? Mahimo namon ang Ginoo nga secondary, no, in favor of public expression. So kung ang imong pagbuhat sa usa ka buhat aron makit-an sa mga tao, ang Ginoo is relegated to the secondary role tungod kay ang Ginoo wa nay labot to. You do it so that people may see and appreciate what you are doing, no? Og daigon ka sa gibuhat nimo, no? Muna nga ang Ginoo was very against hypocrisy in the whole of the Bible, no? For example, ingon siya, he condemns hypocrisy in giving alms. For example, ingon siya, ayaw ibandilyo og mga trumpeta kung muhatag ka, no? Ingon siya, do not pray in the synagogues and on the street corners so that others may see them, no? O iya pag yung gipunan ng igsuon nga sa imong pagpuasa, ayaw pakita nga nagpuasa ka sa imong dagway, no? Muna nga ingon siya, gamita ang relihiyon isip hinagiban or pamaagi aron ang imong pagbuhat sa ang iyong pagsimba padung sa Ginoo, og dili tungod kay do not use religion to further your secular and personal agenda, no? Because sometimes we use the church or our religion aron daigon tas mga tao aron inunta nga relihiyoso ta, no? Muna ang Ginoo maigsoon isulti ka na nga ayaw gamita ang relihiyon. Here si Kristo maigsoon does not speak against public expression of charity. Wa sa maingon nga
Say magud di mo ginapugan nga makit-an gyud ka kumuhatag ka, no? Or public expression of prayer. Musimba ka, makit-an magid ka, muluhod ka sa tubangan sa simbahan sa sacrament, makit-an magid ka, no? Or fasting, but rather he condemns us when we use them for performance for the sake of self-gratification, no? If we do all these things aron morbag malipay ta kay nakit-an ta gidahig tas mga tao nga relihiyoso ta. The opposite of hypocrisy is purity, no? Ang pagkalimpyo. And purity is all about being genuine. Pagka matinud-anon, ang pagka kanang selfless, no? Di ka mo tanaw sa imong kaugalingon. Ang pagka mapaubsanon and dedicated to doing good. No? Muna siya ang purity, ang pagkalimpyo maigsoon. It is about being courageous sa atong pagpakita, sa atong pagpractice, sa atong relihiyon maigsoon. Labi na kung ang atong pagbuhat sa mga buhat sa relihiyon atong gikauwaw, no? Usay mauwaw ta manguros muampo sa di tatabukaon nga tos restaurant, no? Mao ta mo manguros kumuagi tag simbahan, no? Mao ta maigsoon sa pagpakita sa atong relihiyon to profess our faith in front of people kay hadlok ta bugal-bugalan, no? Muna siya sa atong gibuhat maigsoon. But when you are pure of heart, it is being courageous in practicing our faith regardless what the public would say. It is not rooted on one's personal interest, no? Dili kay naa kay makuha nga gratification, di ka makuha nga daygon ka o malipay ka. It is a sincere living out our conviction that indeed God blesses a cheerful giver. Ang Ginoo malipay sa taong muhatag nga malipayon, no? It is when we are freed from our hypocrisy that we can joyfully respond to what Paul says, siyang pag-ingon, one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion. No? Muhatag adita tungod kay atong kasig-kasig nagtukmod nato sa pagbuhat nini ug di tangad kay napugos ta aron makit-an sa mga tao. Muna isulti ni San Agustin maigsuon. Adunay bitay usa ka panghitabo na igsuon nga di usa ka tawo nga usa ka lalaki nga naaksidente si Dan. Nagida siya sa ospital o paabot na sa kanang operating room kay grabe man gitan-aw gi-check up sa doktor kung unsay sa iyang lawas, no? Ug nakita sa doktor nga sa diri siyang dughan dunay natato gitato nga Jesus. Gwapo kay pagkatato Jesus, no? Ug naingon na itong nurse nga ni tabang sa doktor ingon siya, I wonder if it is deeper than the skin, no? Angan ko ni Kristo isa mayta nga di lang kutob sa panit kundi ni dot sa ilawom, no? Mo yang sulti, I wonder if it is deeper than the skin. Ang atong relihiyon maigsuon, if it is to be fruitful, must be sincere. Deeper than the skin. It must reach our hearts. Pagampo sa katilingban. Magampo kita karon ngadto sa Dios sa kamatuoran ug sa gugma aron magmatinon-anon kita diha sa simbahan ug diha sa kalibutan. Ug moingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o sa ingon si Kristo sa tataw, masinati sa tanang tao.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso makugihong musangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kaiusahan sa katawhan nga ilang gipanaarang alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mubayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghog yang among pangamuyo. Dios among amahan, dunggang among pagampo nga among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong makamot ug alam sa pagdaig sa himaya sa ngalan. Alam usab sa kapuslanan sa buong niyang santos simbahan. O Ginoong Dios, niining panugbino gihatagan mo kami sa kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo sa kaayo sa kalag ug lawas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigulang hagaongi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana
sa kahirapan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, nara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihalad nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Diyo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo malaging harian ang kahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Panagdait na kami. Sa kalibutan
Kini si Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga palawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa og kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa atong dadon ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.